Natay 3 minutos na nakalabay sa alas 4 alas 5 dire sa atong pagkabaragoban. Samtang sa pikas nga bahin nasa iranta kanini ka mga panahon na gikabot diag na karon parayon nga gihaya sa mga punararya da dito sa may lalawigan subok kidto ng usa ka kafgo nga gikabot diag kini samtang kini mo pahigayon unta sa pagpamista nato siyang igsoon kay giimbitar siya nga Brad dali diri Brad kay magkuan ko magpahinungod ko sa akong patron. Kaya pista maya dire sa tuwa o ni rin pagkatapos dalikate ko dire adito na kuno sa Tokyo, Japan. Kusog de kuno kayong bagyo matod pa ni Cecil sa Goksok no sa may Tokyo, Japan. So bubak kusog de bagyo musig mo na ang gi pa kuan karon mo ni ang gi monitor sa karon sa atong botan sa pag-asa nga mo pasulod unya dire sa may Pilipinas. Samtang gikabot niya gabayon ta sa paghatag ganin yung mga balita detalye kalabot niya ito kung sa ka giiko gakap ko nga giposela paday nga niini nga mga panahon na kon mahinumduman nga biktima nining usa ka rini sa lagay nga nagidadog 35 nagapuyo kini dito sa may gikabot yag og Purok Ono Kibungkog San Fernando Bukidnon. Gikabot yag ang trabaho ni usa isip usa ka kapgo og active koda mga active auxiliary onya giangkon usab kini sa atong mga kadagkoan sa 88 Infantry Battalion Philippine Army. Ubos usab ni Philippine Army Commanding Officer Lieutenant Colonel Franklin Fabic nga ila kini nga sakop ang gipatay nga si Kafgo rini sa lagay. Gikabot yag nga nagpaibalo pag gini nga Colonel moadto sa ko sa akong igsoon Colonel kay mamista sa ko dito kay akong igsoon og pahinungod man sa padron. Maya pa man og makadala pa pud og bring house lugar. Pero matay mga birate di pa binawon sa binanoon nga wa pa ganay sa kabot. Giposil man kini sa usa ka giigog kuna matod pang giduulan sa usa ka tawo nagbitbit og kalibre 45. Giposil hinungdan usab nga nakaangkon gi og samad Pinoy silan sa may ulo nga bahin. Hinungdan sab siya generale nga kamatayon. Gikabot diag hangtod dili ka mga panahona aga parayon pa nga giimbestigaran sa mga ginsakpan sa kapulisan o gingon mo sab gipagan pag-follow up sa ato ka mga sundalo kung sa motibo niya sa pagkapusel sa neskutan nga biktima. Wasan isalagway sa mga sundalo o pulis ang posibleng anggulo ni nga posibleng sakop sa New People's Army, ang posibleng may pagkan sa paglutang sa biktima, pero diin kini mga posibilidad lamang, ang mga pagduda lamang kay kung ingon ni nga dunay mga hitabo nga krimen pagatutukan man ang tanan nga mga anggulo. So salamat ako na hasanto sa pagkakaroon manginaot lang buta nga matagan kini justisya ang pagkamatay sa hiskutan usab nga kapgo kay kanabi ang kapgo mga igsoon daloy bentayon na laoy bay ang taon kayo na sila no labi na gyud kanang mga igsoon ta nga mga kapgo diya sa may sabangaan looy kayo kanang mga igsoon sa natong mga kapgo diya mismo sa may impahanong og ingon mo na sab diha sa may kagahoman og uban pa nga mga dapit sa may lalawigan sa Bukidnon. Loin taon kayo ni sila, pila rin tayo honorarium sa nga kapgo. Arang-arang naman gani karong kay medyo increase ra kay kani adto ang honorarium sa kapgo murag 2,000 ra kapin pero karon murag 6,000 naman siguro kung wa ka masayop no. I-correct lang ko kung galing na sayop man ko kung pila nag-iinyong ang mga honorarium pero bisan pa man yan ang tanan mga igsoon di pagiding taon ka na igo nga ikabuhis pamilya. Pero unya ra yun pagkatapos patyon pagyod. Unya kana sila dako kayo kana sila nga katabang kung hisgutan tan pagmintinar sa kausay kalanaw silang tagsa-tagsa ka mga lungsod tagsa-tagsa ka mga barangay. Diba? So mo magaling nga kana sila mo'y magsilbing nga frontliner sa ato sab nga mga sundalo kay kana man sila mo'y mo'y na mas nahibalo sa teren sa may bukiran nga bahin samtang magapahigayon sa pagpatrolya. So mo kada ang atong kapgo at dili kada bang ato sab kana silang tahoron ato sab kanang irespetoon dili nato pamatyon. No, I don't know kung unsay kasuko nining suspitsado nga wa pa mailahang to nining mapanahon na sa pagpusil sa kakabgong si Rini Salagay nga nagidadog 34 kinsa taga giingog Purok Ono Kibungkog San Fernando Bukidnon pero kung ato pong hisdugutan kini pong San Fernando mga igsoon di sa ni magpalupig kung hisgutan ta presensya sa mga rebuilding New People's Army diha no naasa ni dihay mga binating tigpaminaw nga ubay-ubay sad no gagikabot niya gining matod pang adunay pipilosab ka mga gigog sakop sa mga rebuilding New People's Army. Samtang sa pikas nga bahin gikabot niya nga gitunguan nga babae maoya suspect sa giigog kada ba nga pangatake pinagi sa pagpabuto og bomba
niini sa dito sa may checkpoint nga bahin sa military, dito sa may dito sa may Solo nga bahin. Kini matang nasaran mga beratid di Babinaw, dili para mang sa daduga sa diyang gibutyag usab sa Western Mindanao Guman, ilang tigpamaba nini si Major Arvin Encinas nga kalit lamang kining midool ngadto sa naga-checkpoint nga mga sakop sa 35th Infantry Battalion Philippine Army nga nagabantay dito sa may checkpoint gabahin o kumpiyansa sila kay babae man. Ado na may babae nga ni Dongol, labi na gyud kay hitsuraan pod. Aw noon niya din kumpiyansa kayo nga to ka mga pulis. Ay naunsa ba niya noon nga pan sa dihang nakalabay na pipila lang gid ka segundo. Pipila lang gid ka segundo gikan gid sa pag-agi. Niya halos pa mga ganag gikabutyag nga naapay lawas pa ibog perfecto perfect kayo o kana bang vital statistic. O niya rin pagkatapos doon naman ay kini gikabutyag na lang bomba. Ay gipabusikan ang bomba o wala gay hinoon man nila mangani kay walay sakop sa mga military ang namatay. Hinoon na parayon nga giila sa mga gisakpan sa kapulisan pag-identify sa namatay nga babae ingon man ang motibo niining yang gihimo nga pangatake mura ba ni og ginagsilbi nga suicide bomber. Tingali na wrong timing siguro siya ba nga pagbutos siyang bomba layo na nakadistansya nagikan sa may checkpoint kamahin. Apan gikabutyag nga hangtod ini ka mga panahon na kon mahinumduman nga posible kining adunay koneksyon sa dihang gibombahan usab ang merkado nga bahin dito sa may islan na Sultan na Kudarat nga giangol usab sa laing sa pito ka mga sibilyan o gitunguan nga binuhatan kini sa gitawag og Islamic State Militant kon IS naman noon ISIS mga binatin tig paminaw o niya gabutyag hangtod ini ka mga panahon na mahinumduman nga kining ISIS nagpabilin pagyapon kini nga tunok sa gobyerno hantod sa pagkagaron tungod usab sa ilang gibong pagpangatake nga usab sa atong mga otoridad o niya ang mga inosente na bentaong sibilyan mo'y kakadamay hinoon ang pito ka mga inosenteng sibilyan nga na angol sa diyang gibombahan dili para madugay dito sa may gitawag og matod pang isola na Sultan na Kudarat ang nagaron sa pinakaduol nga balagtamaranan ang parayon pagkaron nga gitiman sa atong mga mananambal. 10 minutos na nakalabas sa alas 5 dire sa atong pagkabaraguban mga ikson. Samtang gikabote ang usab kadidi ka mga panahon na nasayran to sab nga sa pagkakaroon sumala sa impormasyon katong nahipos nga kadtong dunay pinareso nga dian kini mga beratid dig paminaw nasayran ta nga kung mahinumduman ninyo nga si Presidente Rodrigo Duterte human kini na alarma na og gamayo sa dihang daghan sa mga kanabang high profile person nga gipirmahan na ni Bucor Nicanor Faeldon nga ipagawa sa unta gipirmahan niya tong Agosto 20. Unya rayo na pagkatapos tabi karog kay nakaabot man na dito sa paisina ni Presidente Rodrigo Duterte nga dunay mga kanabang mga dagkong nga mga drug lord nga diingo ka mga langyaw nga napristo mga beratid di paminaw niya taliwa paman nga gastuhan kini sa gobyerno. Imagino nimo gigastuhan kini binilyon sa gobyerno gikan sa pag-surveillance hangtod sa gitawag og pagdakop hangtod sa pagpasaka og kaso hangtod sa pag nadesisyonan na sa korte nga napamatud ang salan sa pagpakuyanap sa mga illegal nga droga dire sa kinitibuk ang bayan sa nasod ang gingog mga Chinese national unya rayo na pagkatapos giila kining heinous crime pero natingala na lamang kay nganong apil man ang ilang pangalan nga makagawas nga gipirmahan ni sa nga release order ni Nicanor Faeldon ni adtong Agosto 20. Hinungdan usab nga ingon dayon si Senator Bongo nga Mr. President may problema ho tayo. Matod pa ni Presidente ano ba yan Bong? May mga high profile person na naman sa Bucor at sa New Bilibid Prison at saka sa Davao Penal Colony nga pinirmahan ni Faeldon na ang release order at nakasali pa dyan si Kalawa na Mayor Antonio Sanchez. Kulbasad Tagalog ponggaan Bisayang dako. Pero mga binati di paminaw dito gitawagan matod para Presidente Duterte tawagay si Faeldon dili na ipareles. Dabi kay nakaabot na ko din sa mga militanteng grupo nakaabot na po sa media mo nga niadto mga panahon na muto nga natawag na himugso ang investigasyon nga nagpadayon hangtod ining mga panahon sa Senado
O niya rayon si Presidente Rodrigo Duterte, hunahuna niya nga daghan na galing sa mga panahon nga napalpak kini si Paeldon. Sa diyang gihimo kini siya nga chief sa civil defense. O niya rayon pagkatapos gipahikayon niya gihimo ning kanabang custom commissioner. Dagan pagyapon sa mga dagkog nga mga dagang Cebu nga dian kini nakagawas. Unsa bagi milagros pagkatao ni Tawara pagabot sa Biocor kadto na panhino ang mga drug lord mga kagawas o gingan mo nasab kadto mga kriminal o rapist bagyod apel si Antonio Sanchez sa ex-mayor Antonio Sanchez ang dian kini nakagawas amo na nga gihold na grabe ra bintawng hilak-hilak sa mga sa asawa o anak ni Senator kanabang ex-mayor Sanchez nga nakikatubang niya itong Pizza 21. Dabi karon sa pagkakaroon kay gitaktak gisipa naman ni Presidente Rodrigo dito Duterte si Paeldon. O niya dayon miingon man nga kadtong tanan nga mga pinereso nga ubos sa GCTLO Republic Act 10592. Kinahanglan ka mo surrender sa pinakadool ninyo nga mga pulis sa mga sundalo o baka inon sa BGMP aron nasab nga dili mo nako ilong kriminal o dili mo nakong ilong nga kaaway sa gobyerno kay kundi mag-allocate ko og kwarta nga ipatong sa inyong ulo aron lamang gyud mo nga makuha mo dead or alive. Dito kapakapa mga berate dik pamina wala pinireso karong bag-o dito sa may Bukidnon nagkuan kana bag mi pahikayon kini sa pag-surrender. May pagpaminaw day nga to kang Sara Daleng nga diini nga matud pa niya nga naa ko karon sa Saudi o niya aga ko mga ginikanan maigso na karon sa Katarman kumpol Katarman daw. So salamat kay kayo. Samtang gikabot niya gusab nga nining mga panahon nagikumpirmar balik-balikan ta mga berat ditig paminaw nga matud pa ni Police Major Edgardo Bernardo ang provincial officer sa Criminal Investigation and Detection Group kuna CIDG Bukidnon nga sa usa sa mga 1,700 dili lang gani kay 1,700 1,914 ka mga pinereso nga napagawas sa tibuok nga nasod diin kini nga nakonbikto sa heinous crime nga naka-avail sa good conduct time allowance kon GCTLO ang dili pa lamang ni gidogay gabi sa pizza size sa bulan sa September. May pahikayon mga birade di bayad at surrender kay una mo surrender na lang ko kaysa bahalag mo may na lang og makabalik ko dito sa presyuhan libre pang kaon dito guardado pa ko kaysa bukan kog ulo dire sa gawas. Di kabot mga birate di paminaw nga kining naisgutan nga matod pang impormasyon nga gibutyag usab sa atong Police Major Bernardo sa CIDG nga nakabase dito sa may probinsya sa Bukidnon nga anaa nagkaroon sa ilang mga kamot kay gikabutyag nga niini nga naila ang naisgutan nga naga-surrender kabalo mo kinsa si Larry Kanunay. Si Larry Kanunay ulitaw ni og nagpuyo ulitaw ni og nagedad og 49 nga taga Purok sa Puerta Barangay Lurugan, Valencia City, Bukidnon. O niya dayon na sayran ta magigsoon nga si Kanunay ang voluntaryo kini nga mi surrender na lang sa iya nga kaugalingon alas 8 o alas 8:05 gabi dito sa may detective CIDG Bukidnon Provincial Field Unit pinagi sa pagtabang usab ni Barangay Kapitan Lurugan, Barangay Kagawad, no, Barangay Kagawad sa Lurugan nga si Nino kadabang Tabuk Kalaon. O si Nino Tabuk Kalaon, usa ni ka Barangay Kagawad dito sa may Barangay Lurugan, Valencia City. O niya tingali usa sab siya nga kadabang gisaligan ni ining kadabang pinereso nga nakagawas lamang tungod sa GCTLO o niya nagatubang din og kaso nga gigog kanabang pagpanlogos o ingon para sab kining usa ka a certain Larry Kanunay gidin taon siyang naguna-una nga di gani ko nimo kuan di gani ko nimo surrender basig mabugha pa hinoon ko. So hinungdan usab nga may pagayon kini sa pag-surrender na lamang ni surrender kini human kini nakadetain dito may Davao Prison na final farm sa may Davao del Norte og sa wala pa kini nakaugawas kani adtong kani adtong Marso 22 nini nga tuiga human kini nakabil matud pa sa GCTLO og ang release order gipirmahan ni Chief Superintendent Milencio Faustino
ang regional superintendent sa regional office sa Bureau of Correction nga din kini usa sab sa giimbestigaran. Mahinumduman nga si kanunay ang gipasakaan kini og kaso dito sa Regional Trial Court Branch 9, Branch 9 tungod usab sa gingog kaso pagpanlogos. May pagkauwagan mo po ni. O niya rin na pagkatapos pagmeratin di Kabiraw tungod sa mga ebidensya ug mga witnesses nakita sa RTC Branch 9 nga salan sa kasong pagpanlugos gibugha niya ang pagbabae sa usa ka maanyag nga babae og hinungdan usab nga ginapasakaan pag gini og kasong arson gawa sa kasos pagpanlugos. O niya rayon pagkatapos na desisyonan kini niadtong tuig 1991 Marso 22. O niya imagino nimo na tuig 1991 siya na preso Marso 22 ang nadesisyonan. O niya rayon pagkatapos magmirati tigpaminaw heinous crime ang kasong kitabang daobi karon kay diini ka mga panahonan na bala ka magid siya sa gibahad gini Presidente Rodrigo Duterte nga kung kamo nga dili mo manorender magkita kita dito sa sementeryo kuno galing nga dili giniyo tubagon ako mga panawagan kay gitagalan tala mong 15 kadlaw awa na gid sa magpaabot og 15 kadlaw mga igsoon iya nagyang gituman na ang bahad ni Presidente Rodrigo Duterte nga mo surrender siya hantod sa pagkakaron mga igsoon naa na karon sa gitawag og karabang sa CIDJ Provincial Office kanang naiskotan usab nga giingog nga pinereso nga nagtubang sa kasong pagpanlogos og arson nga nidi ka mga panahon na hayan kini dalhon na sab sa CIDJ ibalik ni dito sa may Davao Penal Colony aron na sab dito tibawason niya kining kaso nga kining kasong kining iyang sentensya posibleng life sentence o kining kasos pagpanlogos og life sentence man Bosa agad ka kamo karon nga kuan mo kana bang huna-huna mo manlugos sa inyong gikaibgan nga babae. Agwantahan na lang ninyo ng sakit sa inyong pusoon. O ipospos na lang na ninyo, ligpitin na lang na ninyo spirituan. Matod pa ni ultra bong sa kulingan, guntingan na lang. Bosa agad kamo nga mga dunay ka na bang yawanon nga mga huna-huna. No, kana mga yawanon nga mga huna-huna. Na ayaw ginanyo nagmuhatal labi na kung nagulang aduna mo'y mga hunahuna sa pagpanlogos ibutang na yun sa inyong utok na kung ako nimbuhaton priso magiko sa tibok kinabuhi o niya rin pag-abot ako dito sa prison tabangan pagikukulata dito o niya rin pagkatapos so anong kiko'y kagawasan kay mapriso magko sa tibok na akong kinabuhi unsaon na malang na ako akong mga anak o baka noon sa na malang akong kaugmaon kung di man galing mo minyo kung ulitaw magaling mo unsa na malang inyong kaugmaon o niya oy pagpagawas pag ninyo ex-convict na pud mo di lang gid pud mo makagawas kung mapamatud-an mong salan busa kon kamo nga dunay mga hunahuna nga mga yawanon isa ikonig kana bang panguros mo pagampo ma Lord tangkala in town kini akong hunahuna nga yawanon Lord o niya ayo in town itugot nga dag-on ko sa mga panuway o itugot in town nga kuan ko kanang magbuyok ko sa kinabuhing mataro nga di ko makabuhat og mga sala susama sa kung hon ang paumhan akong kasakit sa akong pusoon kay mga hangal kada bitong hinangal-hangal bitaw mo man kinsa ba karon ko ni nang lugos nga wa magsakit ang pusoon di ba sa mo na nga ako pa ninyo ligpitin na ninyo na portahan di ba makita din nyo nga ay salamat mas may pananang giligpitan kaysa mapriso ko sa kong tibok kinabuhi. Bitaw 22 minutos sa naglabay sa alas 5 mga birate tig paminaw dere sa atong pagkabarakuban dere sa ata sa lain paguluwa dalain pagkapag-impormasyon at ipadangat kaninyo karong buntaga moto ba mo mga birate tig paminaw nga dunay di karabang kadtong tanan nga mga nanginahanglan og anak nga dili pa di ay gapon mo angay mawala og kapaglaom kay adunay usa ka 73 anyos o adunay isa ka 73 anyos mag 73 anyos siya karon tuiga o sana kini ka 73 anyos ka babae o niya rin pagkatapos nanganak pagyapon og kakaloha o nanganak pa kini kaloha karon nga bag-o o niya din grabe gini ang kalipay apel ay nga bana o sa kini ka India National o isa kini ka India National o niya rin na pagkatapos naglibog pa sila karon og unsay ingalan nila silang anak. No, mura po ni sila kuan, mura po ni og sila si kuan bitaw kini bang Marojas, no? Si Marojas og kita tong asawa ni Marojas ganitam. Oh, niya Loren Ligarda, oh, di ba?
Hinoon kato si Loren Regarda o Marojas kay magguwang-guwang naman gito sila, no? Gawang pero panitan to nimo kaya pagyapon. O niya na pagkatapos huna-huna nila nga mga anak sila, nagkuha na lang sila ilang similyang doha. Daw dito nila gi pahulma sa lain nga matres. O muna gingon nga si Marojas o si Loren Regarda kuan man kada bang guwang naman o na rin pagkatapos nagkuha sila og duha sa ilang binhi binhi ni Loren Legarda og ni Marojas da dito nila gitosi gi pa tisok pa inject sa lain nga kuan taguangkan onya dayon pagkatapos kaluha di ba ko lang mo man maabot sa mga katigwalanga mo man maabot sa mga kwartahan no kada bang makaya nila ang imposible pero nahimo gid nga posible. No, onya na tapos karon ilang gi ko ano gayo ilang kini nga gi kana bang gi alagaan gadog maayo karon dunay po usa ka international o dunay po usa ka international nga lola na 73 anyos ang anak pa nanganak pa unya naglibog sila karon og unsay ilang ingalan pero ilang kuha nga ngalan nga katuging ngalan sa mga katigulangan og ingon marsab iya kini nga gi kuan kada bang ipahinungod nila sa ilang kaugalingon og pasalamat sab sila sa Ginoo nga sa gyapon na at least nga nakaanak pagit sila og kaluha. Inoon international man o kada mga international pod mahimo pod nila ang gusto nilang boton kay baga usam sad ni sa mga kwartahan nga mga pamilya no og kuan kini nga hangtod iri ka mga panahon naghula-huna nga abi manako ultra roldan og Pilipino na lula dili kuani kana ba international so ato lang pabuto no kay gikabot nga ila kunon dalion nga pagpabunyag kay mintra sa buhi pa sila kay base no hinoon kung igo lamang sila makasaksi sa doon na sila anak kaluha niya di na nila maabtan sa pagpamunyag mo nang dalion nila sa pagpamunyag kay aron usab nga mahimog yang Kristiyanos ang naiskutan nga mga bata magberatid dig pabinaw. Samtang sa bikas nga bahay di ka mga panahon ang Cagayan de Oro ako na ang lokal kagamanan sa Dakmayan sa Cagayan de Oro nga gipangalohan usab matod pa ni Cagayan de Oro si Timir Oscar Moreno nga pabor siya no mga beratid dig pabinaw nga angayan lamang gikining rebihon matod pa nga GCTLO mismo magani si Sigan District Congressman Ropos Rodriguez kay matod ba nga kon angayan lamang nga rebihon og ipaklaro gid maayo kay si Congressman Ropos Rodriguez kikabot diya nga mao kini ang giigog maoy kana bang siya maoy author sa GCTLO niya klaro mo kuno kaayo nga walay apil ang mga sa naisgutan nga balaod ang gitawag og konbiktado sa heinous crime unsa ba kining mga heinous crime ang motibo sa kumutuo nga kini si Nicanor Paeldon was siya masayo og unsay mga heinous crime no susama sa gitawag og drug kana ba nga mga drug lord no pagpayuhot sa mga gideling nga droga diri sa kinitibok ang bahin sa nasod og ingon mo na sa kining kasong pagpatay kon murder o baka hinoon kining kasong pagpanlogos. No, onya dayon na pagtapos kini nga mga bala kini nga mga kuan kini nga mga kaso mga beratid dig pamainaw mo kini ang kasagaran nga gipangatubang sa giigo nga mga piniriso nga nakagawas pinagyusab sa GCTLO. Onya dayon pagtapos mo na giningon nga ambot kon unsa hinungdan ngano nakagawas nga mismo man gani si kanabang si Presidente Rodrigo Duterte nag-ingon nga dili gid kana ipagawas kay pagkasayang pa kayo sa kwartas gobyerno minilyon nga atong gigasto sa pagkatuyo lang ang mga makonbikto kanaga naisgotan ng mga Chinese national nga may naghatag og labad diri sa nasod sa Pilipinas tungod sa daghan kayo nga mga drug addict muna hinungdan nga tungod sa mga drug lord dunay mga drug poser tungod sa mga drug poser hinungdan nga dunay mga drug addict tungod sa mga drug addict hinungdan nga dunay gipang lugos nga mga bata dunay gipang lugos sa inahan sa ilang kaugalingong anak dunay po'y anak nga gilugos sa ilang kaugalingong amahan. Diba? Niadto nakalabay nga adlaw dito sa may Puerto. Napabilin nga gipasakan ang kaso sa usa ka amahan nga gilugos na iyang anak nga 8 anyos hangtod pa sa 13 anyos which is nga daw dili normal pangunahuna ani niya. Dayon pagkatapos nangalagad pagit sa simbahan. Mga lagad nangalagad pagit sa simbahan o niya rayon na pagkatapos gilugos na iyang anak gihimo niyang konsupo ang iyang anak. So nag-edad pa 8 anyos paingon sa 13 anyos. Ang mulang ginaingon na dili garantiya nga tungod ka ikaw nitago ka sutanas pare nitago ni kupo ka sutanas pare dili na garantiya nga limpyo ka nga klases pagkatao
Di ba? Kay katong usa ka mga lagad sa simbahan ay mayo ko pa imong pabasahon imong ipagpangadji ay grabe kanindot kay mga di. Mga di pa imo ga burag kuan mura bag anghel nga gikas sa langit. Oni aday na pagkatapos ang mura og karabang gikonsaran og Espiritu Santo. Pero gikonsaran man sa Espiritu Tonto gilugos man iyang kaugaling anak 8 anyos pa sa 13 anyos gihimo man yang konsumo gipangutan nagkapila gid kanimo gilugos do. Inang gigal hinay ra 50. Amo na nga mga birad di paminaw. Nga gituan kining tungod sa kidiling droga na lisuan anak ko na daot ang mga Cornelio o ginong daw sabi nining mga panahon na mga birad di paminaw gikabot tiyag nga kadtong tanan nga mga munang ginaingon nga domino effect. Walay mga drug poser kung walay drug lord, walay drug addict kung walay drug abuser, o walay mabiktima sa mga drug addict susama sa pagpanlugos, pagpandunggab, pagsukol ngadto sa ginikanan kung walay ugaling mga drug addict. O di ba? So mo na ginaingon nga hinungdan nga naayoban nga mga barangay kagawad nga mga drug addict. O niya na pagkatapos ang drug addict apil po diya lang mga anak ng drug addict, di ba? Doon na gina mga berati di paminaw, dili ka na ikalimod. Mo na ginaingon unsa may gamot hinungdan na tungod sa paggamit sa mga gidiling nga droga. Na maligya na ni gamit pa mo ni dakong sala. O niya na pagkatapos ang uban ni guba pang pamilya. No, on yan ayun pagkatapos na ipagawas ng lugar ni karabang Nicanor Paeldon, muna mga berati di paminaw nga angayan lamang pod nga pang papaon sa katungdanan kini Nicanor Paeldon og inungdan usab ang igsoon nga kini nga mga klase sa mga tao angayan na kini nga dili na mo hupot og posisyon sa gobyerno. Hinoon gipangutana sa Tri-Media sa Manila si Presidente Rodrigo Duterte nga Mr. President, unsa matagaan pa bagikayon nga ma-appoint og laing departamento sa gobyerno si Nicanor Paeldon. Matod pa niya kung kamo akong mga tanon nga iyang gisupag ako mga palisiya ibutang pa ba kaninyo na sa insaktong posisyon nga di naman na makatabang sa akong administrasyon. Mo tanyang gisipa mga igsoon. Pero si Senator Trillanes iyang gisakyan. Matod pa niya nga posible kuno nga si Nicanor Paeldon adunay pipila ka adlaw doon ako no iyagyag o doon ako na mga expose sa iyang mga hibawan batok sa daotan nga mga binuhatan ni Presidente Rodrigo Duterte. Iya mga katungod kung galing na aman. Pero si Senator Antonio Trillanes basig nagdamgol ang siguro ning mata tungod lamang sa iyang tinguhag kalagot usab nga to kang Presidente Rodrigo Duterte. Kay numero 1 naman gyud niyang kritiko sa administrasyon sa Presidente mga beratin tig paminaw. Ikso, ano naman tayo kung oras dire sa itong pagpanaguban, dire sa itong tulumanon, inyong tulumanon. Pabutan ninyo mga berante, tig paminawa, kay kadyot lang kayo, kay